Ang kinabuhing walay katapusan. Paminaw igsuon sa 60 segundos rani para sa atong Ginoo. Pag oras na nato, oras na gyud nato. Walay sumpay, walay hangyo. Maong buhat tag maayo nga uyon sa kabubuton sa Ginoo. Ayaw patintal sa dula sa demonyo para dili ta maligyas padulong sa impyerno. Mao kini karon ang akong nasabtan sa pagtuyok diri sa kalibutan. Tanan butang nga atong makita og mahawiran, mahanaw ug mawala ang tanan. Apan kung si Hesukristo nga atong manluluwas imong dawaton, kinabuhing walay katapusan atong maangkon. 1 Juan Kapitulo 5 Bersikulo 12. Si bisan kinsa nga anaa diha kaniya ang anak, may kinabuhi nga walay katapusan.